Unsa may procedure sa pag-file nimo og small money claim? Tanan nga utang nga ang iyahang kantidad wa nilapas og 1 million pwedeng ig-on sa small money claims. Niya ang basic nga mga procedure. Una, magpadaka og demand letter ngadto sa nakautang. Imong tagalan 15 ngadto sa 30 ka adlaw nga mabayad. Dili gani mabayad, ireklamo nimo sa barangay. Og di gihapon mabayad, doon na certification to file action, moadto na ikaw sa municipal trial court. Korte kini nga dunay jurisdiction pag-entertain sa mga small money claims nga kaso. Doon na kay kuhaon dito nga form, gitawag na og small money claims form. Doon ay mga i-attach nimo nga mga ebidensya. Ang imuhang complaint form, notaryuhan ka na og abogado. Doon na say affidavit nga namon notaryuhan gyapon og abogado. Then mobayad ka og filing fee. Makumpleto na gani tanan nga mga i-attach sa imuhang complaint, mahimo na nimong i-file ang kaso ngadto sa municipal trial court. Unsay kaso? Small money claims.